Mga kapatili, way abas ni para sa News 5 Bisaya. Gihagit ni Manila 6 District Representative Benny Abante si Acting Davao City Mayor Basti Duterte nga ipamatuod ang iyang giingon nga PR stunt lang ang investigasyon sa anomalya sa flood control projects. Mato ni Abante, mas maayo kuno nga usisahon ni Basti ang igsuon niya nga si Davao City 1st District Representative Pulong Duterte bahin sa dagkong pondo nga na-allocate sa distrito alang sa flood control. Base sa datos sa Department of Public Works and Highways, gisulti ni Abante nga ang distrito ni Congressman Pulong nakadawat og 13.7 billion pesos nga infrastructure funds ni atong 2020, 25 billion pesos kani atong 2021 ug 13 billion pesos kani atong 2022 o total nga 51.7 billion pesos sulod sa tulo ka tuig. Gipangayo ni Abante nga ipadayag ang eksaktong detalye sa paggamit sa maong pondo ug nganong nagpadayon gihapon ang pagbaha sa Davao. Giinsistir niya nga kung tinuod nga PR stunt ra ang investigasyon, kinahanglang ipakita kini ni Baste pinaagi sa ebidensya. Mitubag si Congressman Pulong sa hagit ni Abante kang Acting Mayor Baste nga adunay kalabutan sa flood control projects sa syudad. Nagpasalig siya nga tanang proyekto nga gi-allocate sa iyang distrito tarong og hingpit nga natuman. Matod ni Pulong, kung mangayo si Abante og tukmang datos, iyang gisugo ang DPWH district ug regional offices nga ipakita ang opisyal nga record ug kantidad. Gisiguro usab niya nga walay ghost flood control projects sa Davao ug ang baha dali ra mohupas kumpara sa ubang lugar. Gipahinumduman usab niya nga bisan kinsa nga Davaoenyo makapangayo og datos gikan sa DPWH ug dili kinahanglan nga iapil ang mayor sa maong issue tungod kay transparent ang mga proyekto ug bukas ang mga record. Apan gihagit niya si Abante nga ipasabot kung giunsa kini nakalingkod sa Kongreso bisan napildi sa eleksyon ug gingon nga dili ang tawagon nga congressman ang usa ka tawo nga wala makadaog sa boto sa distrito. Gipasangilan usab niya si Abante nga konektado sa Makabayan Block nga kuno nangahatag og talent fee alang sa ilang panindigan sa Kongreso. Matod ni Pulong, mas maayo pa si Abante nga motubag una sa iyang kaugalingong isyu sa Kongreso kaysa mangutana pa sa mga proyekto nga nakabenepisyo sa katawhan sa Davao. Kini sa lamang nga atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pang mga balita ug update. Amping tang tanan.